Guys, di mi diri sa tuktok sa bukid, kinatuktukan sa bungtod Sa Mount Panamaw. Malapit na sa hapit na may Langit. maabot diri sa langit mga kaidol. Kay di na gid mis kinatuktukan sa bukid mga kaidol. 10 pesos na lang pamasahe. Mao ni ang atbangan yung makita mga kaidol oh. Nagkalain-lain nga mga bungtod nga inyong makita mga kaidol. Mao ni ang karsada nga among gi subay-subayan. Nagsuot-suot sa mga kabukiran. O makita po din yung mga kaidol ang ubos. Mao ni oh. Dagat. Overlooking kaayo ang dagat diri dapita sa tuktok ng bundok. Mao ni ang dagat nga inyong nakitaan sa Nabal. Sa Nabal ni dapita mga kaidol. Ana nga side. Di apoy nagtrabaho dire sa construction dire sa karsada kay wa pa man ni mahuman ni ilang karsada dire nagsuot-suot sa kabukiran. Grabe ang ihip ng hangin, malamigmig basta naa ka sa tuktok ng bundok. Ang init ngayon mga ka-idol. Pero malamigmig ang simoy ng hangin at marinig mo ang tinig ng mga ibon dito. Overlooking sa dagat. Kani nga among giarian o padungsad sa mga bungtod. Hapit na jud mi maabot sa langit o sa clouds. Diri sa dapita mga kaidol, kita sa ninyo diring mga hagtang palayan no. Mga tinanim sa mga tao diri, ari diri nila ikuhaon ng ilahang pang konsumo. Ari sila mabuhi sila diri dapita mga kaidol sa pagtanim ng mga palayan. Ka dito sa ubos mga kaidol oh. Naay nagtanom dito og mga palay. Asa mo kakitaan ni dapita mga kaidol nga ang karsada nagsuot-suot na sa kabukiran. Gipikas na ang mga bungtod para lang himuan og karsada mga kaidol diri dapita sa bukiran. Daghang mga palayan ang mga tao diri nga puyo, daghang mga kabasakan. Ang kani nga mong giarian karon mga ka-idol, adventure ni siya tourist spot nga ripadong sa bukid. So amo na ning gisuot-suot ang mga kalsada nga naa nahimutang sa mga tuktok ng